Ayo. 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 You. Naunsa man ka ganihan ko tinawag na mo dire. Unsa man? Naya magtingog nimo. Ay hapon daw mo kuya. Ha? Manhapon ka? Kasi paaron wala pa ko kalung agane. Ay, unsam din tawanan ay bungol man day kaayo ni. Di gyud ni magkabot ron. Unsay hangol gud? Manghatag mo ko sa irog ug ako'y naa. Ikaw pagkantao. Ahay paitan yung katubang tagbungol oy. Unsa? Nabuang na ka? Unsay bugo gud? Unsa naman tao na ron oy. Wa ko gaingon nga bugo ka. Anak ko bungol ka. Oh, sus. Kaklaro to imong giingon. Magklaro pa day ka. Purong gid di mao yung pantubat. Magunsa man jud ka dire. Ang lantay ko nimo kwarta ya ba. Unsa? Mangay kag pala kung pala dili man tibor mga giulihan to dro. Yate man hinuon ni. Abot man pagpala. Say kalula. Ang pala to ang katibor gulaman wala kalula. Animal gini mo bungolak. Uy. Naunsa ka? Katali mong ulo? Lord, kuhaan na lang ko. Ayaw lang di ko pantusan ni bungula. Sa man to hanay hangan mas langit gaampo man eh. Ayaw sa ka. Kalagot ko nimo. Kinsa man ay gaaway nimo? Away sa mong mata. Tungod din nimo bungula ka. Hoy. Wala magagagpala, kwa ito katibor. Dili ko mulam og pala. Kwarta akong hulmon. Gani. Wala man din pala. Kwa dito katibor ug musto kang ulam. Hilom na dira. Kalagot ako nimo maayo. Hilo na pud. Di na yun wala pala kung hilo na pud sa hilo mahikaw ka. Tao, marimag, tabungol. Lord, patya na lang ko. Animal man yung bungula. Oy, pangpaita. Yo, what's up mga butakal? So, salamat tayo sa naglantaw sa mong video. So, kung kinsa yung magpa-shoutout, just comment #butakal. Comment lang, shout out ra nako kung shout out ra namo kung kisang ga-comment. Yes. So, thank you. Thank you sa mga viewers. Bye-bye. So, pa naka-subscribe, Oh, subscribe na mo. subscribe lang. Thank you. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan sa tuntok nga di makasamo. Andi ako